Makapasoron ti kastoy. Ang mga nukunaan mo ni Kapitana, mabuti nga kang kuana, tapi manawak mo't itay pinapanaw nak. Ay, basta sa anak ang mabutang kang kuana. Maadaanak lang iti adwa kwarta. Iparo pa kang kuana nga ado ti kwartak nga misaw. Daki di kay kayak napapautangan. Ay, Torquato! Di ka pa'y matmatay! Ay, limag to je pusok! San samat na? Ti barokong ko diyan na! Ay, umaikan, Torquato! Best friend Taul! Best friend ka nita, Jaske? Kaya't nakmat apatayan? No way, best friend Taul. Sa anak nga otak kriminal niya. Ala, dumsaag ka pa'y nga ron di takot siyem. Nupod numot laang a best friend tolnak. Ay, wala best friend Taul. Dahil talaga yam. Aday ta best friend Taul. Best friend Taul, di nakwilyuan mo ta. Kaya't nakadong paran. Kaya't nakapatayan. Ha? In your dreams, iba't ang nagtarukways. Naoy, samat ng tidila ka. Nasaya at mat no naoy-oy tapag pigadak. Ang sagana ka, Turquoise. Makadanon ka ni Kapitan na orang dahil ka ngayon narabit mo kanyak. Idarong ka! Hindi agdarong ka? Anya jay kunam. Agdarom ka? Wen! Idarong ka, kapoy ito narabit mo kanyak. Pipich, Pipito, Tol, best friend, Pipich, Tol, best friend. Tol, ang mga no mabalinta a pagsaritaan day tao, lakla-takla iso naaramid ko tikas diyay. Si kamo nga men, dandaninak dinong paritilugan mo. Anya dandanay, nagadayon tupay. Basta, idarom ka. Agbayad ak, Tol, basta di nakidardarom. Please, best friend, Tol, please forgive me. Sige, bayadan na iti sa Apollo Ribo a Peace House. Gapo iti pa ng kwilyom kanyak. Nagrupat kwarta ka matan? Bayadan nak, wano, idarom ka. Walang, bayadan ka. Nasayaan. Nalakakamot gaya makasarsarita. Alang araw din, agbayad ka. Wen, agbayad akon. Itan! Sige. Pautangan nakman iti pagbayad ko keng ka, best friend, Tol. Anya? Kapitana